Mga ma'am, nako ika-istorya sa inyo. So, ano yung nahitabo? Kay ako daw, sigig simba, nagpadol simba, nag-serve sa simbahan. So, kita din nag-serve sa simbahan, wala dito right, mo correct sa atong isig kataw. So, kung mo padayag dito sa atong gibati, kay nasuko ta, kay tao rabia ta. So, meaning, wala dito right, kay ug mo react ta, ignonin tangin adog batasan, sigig simba, hoy, excuse me, nagsimba ko, kay dako kung makasasala. Kung kamuwa nagsimba, so meaning, wa mo'y sala, perfect mo nga pagkatao, ha? Ha, mo lugar na ibut pasabot. Kay ako nga gasimba, wa ko right nga mo istorya, mo pagawa sa akong gibati, kay ignonin kong ngil adong batasan, sige simba. Hoy, excuse me, ikaw po diha, wa kay simba-simba. Sige kag kuan sa imong inahan ug amahan, sige ka og kanang kusog ka kay mo anak ba? Kusog kay mo tubag-tubag. Kanang wa kay respeto sa imong pagkaanak, unsa ka nga klase nga anak, ha? Unya, unsa ba na? Kuan ka, nagtawad ka sa imong ginikanan ug imong inahan ug amahan. Nya ako, nag-istorya ko insakto kay dugay na nga problema, ako nangging nabungol nako, gisapot ko kay wala mi kuryente gikan sa gabihan tod sa buntag na udto hapon na lang karon. Wa ka kabalo na busy ko si panawag sa taga Morisco bisag kinsa na nga line man akong gitawagan. Unya na pa na imong iring diha nga dugay ng panahon tanan nimo igsuon nagreklamo na kay atong balay. Sa una, wa pa na tiles, na consumption ka, kaya na tiles niya, karon na tiles na. Ang imo sa iring mo'y nagsigi, imbis walay bata, idris ang balay. Ang iring niya, mga mem, buntag pingos gabi, sige gugaw-hugaw, diri sige kalibang, sige ko, among mga lamisa, hugaw kaib, hukay anso, among mga bisita, gaingon nga baho ko na mong balay o iring. And then, saman, ikaw di ka nagkabahuan kay na inyo na imong ilong sa baho sa iring. O gusto ka og iring nga 5,000 ka iring, hala pagpalit og yuta, butangi og iring, tukuri og iring diha, ha? Basing gusto ka. Kay ikaw may una-una diha nagpuspos ka nga sige kog simba, ngilad og batasan niya ikaw unsa man sad ka perfect ka? Ha? Oy, nagsimba ko. Kay I accept myself nga dako ko makasasala, dili ko anghel. Kitang tanan ay pagkademonyo nato, no? Mugay gasimba ko kay para ang akong sungay maputlan sa gamay-gamay, mahinahinay kaputol. Og ikaw nga digsimba, di ka pakadungog sa word of God, di pa kagsimba, samot kag kademonyo. O unsa man imong gibuhat karon? Nag-explain ko niya sa imong gibuhat, ha? Grabe ka kay baba. Di ka maistoryahan og maguwang, di ka mo tuog inahan, amahan, di ka kag dili gani kag paminaw. Pero sa laing tao, mura kag iro or iring nga kuan, di pa katingog. Ha? May nalang ko, kay mo, istorya gid ko sa akong gibati, o kinsa pa ng tawhana des kalibutan, og feeling na ako nga, imo kong gitamakan, mo istorya gid ko danha sa akong gibati. Kay gipa-eskwela ko sa akong ginikanan, kay para makabalo ko unsay right and wrong sa kalibutan. Og feel na ako nga wrong ang imong gibuhat, unsa lugar, magpiyong-piyong ra lugar ko danhi, kay nga nako sa simbahan, dili lugar ko mo istorya. Ha? Wala lugar ko right mo istorya. I-correct ang imong gibuhat nga di maayo. Ha? Pag sure sa imong gibati diya, day. Basig na, abnormal na ka. Normal pa baka ka? Gihurot na gay nimo tibok kuan diha, area sa tong balay, imo nang giangkon tanan. Bisag unsa ri pamutangan diha nimo. Gubaan na lang imong cat house, ay, kay una day gabit sa purpose ana. Paguba na. Or pag palit og yuta dito, pag bulhat dito iring. Punas iring. Tibok kalibutan. Ha? Amen.